Di mailhan nga pag mo itong nakaya ka na dira, dakong nakaya ka na dira. O di pwede nga pula na yun. A blessed Sunday morning. For today's video, mag-short travel na sa ta tumalit Bukidnon para itong bisitahon ang sikat ng waterfalls sa may San Luis, Malit Bukidnon. And according sa atong nasagap ng informasyon, mala-adventure atong buhaton today kay daghang talabangon ay hata kaabot sa may falls. So kung feeling adventurous ka, para sa imo ni. Anyways, tara, uban ni May. Ay, kulap saan dire? Ay, morning murag Disneyland pero kamulong ko an. Lanay. Kamulo pa construct. Oo. Dada lagi pa dito ba mahuman ko an. Ano? View dio? Lanay kay lagi dere. Tapos na ako. Tuwaya no? Magtutulog akong legging tapos na ako. Nakaliging sa pagigar ha. Kung gali, masunod guys sa kabugno ko gali ang tiil na ko. Kung paan ako. Daha, tanawa rin. Gani. Mga kahoy ba mga bambu. Nice guys. Mo ito yung picture ang kuan lang. Kada gato sa video. Katatong ipang labihan. Oo. Tangan ako kuan lang yun. Nasa soundtrack. 21 Shades of Blue. Wala ka. On the road, got heavy view. Adventure time, California, let's cruise. Moto vibes, the sky's so true. Welcome to 21 shades of blue. Rolling on the coast, on a camera by my side. Be out here every weekend, let the engine guide. Window getting dark, guide every place we'll go. Every turn a story, la hati, baba kiko. There you are. Remember din yung gagawin mo dire, galimpyo mo sa una dire. Oh, karaan gamon pa kayo until lang ko no. Ang wag mo na usab ba? Wag na usab. Skila ko din sa una love. Di ang area. Amazing. Tara sa mama, maligas ako nagbulad diya. Baklayo na mo ni, dahil plaza diri dayon. Nice, nandere pa? Oh, tara plaza oh. Yeah. See? Plaza. Diri man masayros papa sa una. La, ang waiting shed ha, pagyapon til na ko. Buwi pagyapon. May yung balay. Unahan pa. Unahan pa gamay. Di ko sure ba wow. Wala yung sentro. Mura lang. Prog mo no. Di ang area. Di ang area sa una. Balay na mo. Ito balay na mo. So ingat to kalayo gikan to ping sa espilahan gibaklayo na muna. Tiga ni pasakan ni sa una, dili pa ni semento. Kaya magbato-bato ni. Mapitan ba niya Ulitbog. Malit po cultural kuan. Unya. Kunya. Sige. Sige. Ay, sila lang kuan. Wala, di na paagian. Sa una, makakagiwan mi di sa una. Moto ko yung nga na makahapit ko yan. Fiesta dre or sa ba? Gasta ko ro. Nagpa-parade. Yan, kailangan ka ng outfit.
Kulag kay overlooking. Hmm. O niya na. Oh, nakalabuan na nagtubog ng Tambay sa gwapo. tambayan ng mga gwapo. Pagutang. Kung doon na ka. Aray. Eh? Pero kita ka sa phone. Gunita. Wala. Ina diri kay Balas, Ligyas. Hindi na sila pagbalaan na rin. Ay, kung ano siya diri, basa. Laing kini ani Andrig basa ba? Ulan. Lapok kini. Salamat Lord. Off-road. Halaka. Oh, sorry. Hadlok na siya. Parang titit lang siya. Kasabak nga tong motor sa ako ano eh. Off-road man. Hop, Up straight. straight lang. Pero this way. Okay, tama na eh. Siminto na din. Para sure gyud, full tank ki dapat mo mo anhi diri day. Kaya hak may pag nagpa dugang ko ngayon sa gasolina da. Hey. Nga anim sa una gyapon no, ligo gyapon no kuan. Daplin kalsada. Pintaha na lang kay Saminto na no. Rough road pa niya. Bisa naman eh. Suraon drop off. Anong murag na pala yung nahalo. Umugin na sa video. Dili lang. And finally, naabot ra jud ta diri sa sitio Bagyangon, San Luis. Ug ma-experience sa jud nato ang exciting nga part, ang mahago. Ug before ta makasugod og baktas paingon sa falls, muduol una kita diri sa ilang front desk para sa unsay angay bayaran og ang pagpaminaw sa ilang mga pahimangno. So, 50 pesos tanan siya, sir, kay. Environmental fee nga 30 pesos o conservation fee nga 20 pesos. Ah, okay. Tapos, isa din yung tour guide. 500. No, sir, kung napa mo ilaagan, sir, nga like gold dust, kana ra niya pakita, sir, para dili na mo makuhaan og environmental fee. Entrance fee na lang pangayoon o Ano ba ang gold dust? akong gisagod. Overlooking sir. Malabian ra? Hoy, GPS kayo ninyo try ka nang makabot mo sa signal, makita ninyo sa GPS. So say ko kanang kwan ra? Overlooking agad. Ang iyang view ana, sir, is Buklod Ridge. Good morning, ma'am, sir. No, so mo niya tong rules and regulation dari sa Bagyangon Falls. Hugot na ginadali sa Kapahigayon sila og orientation o mga pahimangno nga angay sundon sa mga turista kay kini ginabuhat nila aron magpabili ng kalimpyo og ma-preserve og husto ang lugar. Ug kung ang pangutana kung pwede ra ba walay tour guide, matud pa dili daw pwede kay para safe ang turista kay taas-taas ang baklayon nga naa sa mga 45 to 1 hour ang kalayo sa falls. So naay posibilidad nga mawala ka or worst, madisgrasya. Mawala gid ko diri, naka. Eh, labay na taning bridge. Ah. Tulog man. Wala ko nabuyog boy. Bumiraan. Sabot.
What an adventure! Bagay tag 5 ka bridges. Da, adventure pa din siya. Wala dito ka. Ay, kapay na ka? Oo, nasa. Oh, Abre akong kuan eh. Ang akong ilong badwa. 3 more bridges. Pila na lang? Okay, sa kabriha. 2 pa. O sa inyo nakita nga may agi taog mga tulay para makalabang lang sa suba nga simidelikado no o nga kinahanglan nga maginahinay jud. Matod pa, isa ra kini kasuba pero ikalima lang nato tabukon paingon sa falls. Bali paikis ang paglabang nato. Nakakuha na kolesterol. Sabasa mo pag-relax. Pagsama ako mag-relax. Yo, kira man ko ikaw. Rock. Pero magpala, naanuhan ko sa candy. Ay, saka pa. Napelas nga tulay. Naka, sir. Dili katingala nga nung daghan ga bisita diri nga dapit kay dili lang tungod sa kaanyag sa falls kundi ang ma-experience ang thrill. Hay landong na gid ang struggle nga worth to remember. Dili pwede walay guide diri. Tour guide kay wala ka. Ma-excite ka og unahuna nga for sure. Worthy ang falls nga tuan tungod sa kahago nga imong agian. What an adventure! Ay. Ngayon yung pagpudri kayo sa kaya mas mabangga mo. Napay camping area diri ma'am? Wala, sir. Wala. Pag ipa-open sa tourism office. Ah, kamagpano? Per night no? Awayan ni. Awayan ni. Yeah, minum doon ni guys. Dragon? Welcome to Bajagon! Dami pa kuman mga picture dia uli na yan. Sir? Pwede balikuan dia. Pwede ra. Dia delikado sa bato na. Dili delikado.
Oh, bakit? Di ba siya suba dito, no? Rakit na siya sir kay sulit. Then kani po siya sir, ay haragin na siya magpaha. Umundak na lang ako sa maulan. Meron po tayo ang tingikanan ani nga suba. Dali ra ibabaw. Pwede hayon mo, agi. Oh, orderin na siya ganyan. Gapuyok lang siya sir ba? Ah, Then mo nang timailhan nga pag mo itom na kay kanadira, dakong na kay kanadira. Posible na pula nagduna mo nang makinahinay na gidayon ni og panguli. tara, kung bulagom na diya, langit. Ay, wala pa man ni. Ay lang kay katubang ma'am. Nina ya. Barrio. Grabe ka kalibre. Magapakyo. Sugayo. Dili lang, di mo kumbintaan. Pagkutin do ganyan kusog ihangin. Palit ka. Di ka madisgrasya. Manang hinahingin agit. Sa atas. Nah, okay ra may apil ka sa video. Sir? Apil yung taong ba sa video ng vlog. Pila ka tubig na ni? Kaniyang kahoy. Okay, nagkaya na siya sir. Wala ginagabok. Wala gyud siya nagabok. Unsa na klase ng kahoy mo? Ukni daw. Ayun, ukni. Tugas na, tugas. Ah, tugas sa kuan. Dot na kami sir. Sukad sa pag-open dre. Oh, wala pa tungging din. Ano na ning kahoy? No. Sabi ka lig kahoy. Okay na kayo na. Grabe ka, dahil kahit ka na sa taas. Tapos murag mo ito. Murag na anod lang. Ano na sir? Na nga na purma pudra. Ay, butangan nagtukulan din no. Para dili makuan. Wala gina sa gitna. Wala, ilangan lang nito, sir. Wala na sila, wala kila sa kaya. Ano ba? Nice. Ako na lang kasi ang gibot ng ano kawiranan kay na yung mga hulog. Ah, lagi kay hangin pa kayo. Ganina gali hapit ko makuan. Wala ko yung tindog kay murag madala ko. Okay ra siya una dahil pagbukalit og hangin. Action ka og tatlod kung mapalit. Ako asyon gyapon mamo. Gani kay dili daw sa kuan dopo lang ano ba. Okay, kaya wala niya. Pilin ito. Wala kayo kanan mo. Wane mo dire. Dapat inusilas ninyo kuan gyud. Pulido, may mga langkat ang mga langkat. Sige na ila pala pa dire nga nakita Mga na. putol ang mga putol. Pakita mo tayo mo sa YouTube ni, search nimo, wala kayo iga post ani. Sa ano sir? Sa TikTok. TikTok dagan. TikTok dagan. Mga short lang ang mga videos. Eh, lahir kita sa magtakilid. Da, wala lang akpal na. Gusto ka hindi, karon ta. Man na may kuha ako na to. Papalit mo lang tayo. No, sakit-sakit raw na. Kaya niya sila. Oh, dia. Kanya na din. Diyan na kay para kan joga. Wala ito. May mga Beverly scared. yes, really. Buutan nga tour guide. May mga tour guide rin. Kuya. Shout out na eh. Jonathan Babia sa Kador Guide. Mane o dire, mane mga familiar sa inyo mga nawang mane mga tour guide rin. Mga buutan nga, accommodating kayo. Egnito Fernandez. Ha? Egnito Fernandez. Aha, Lito Fernandez. Yan ang Yes, si tatay. Rudy Fernandez.
Relative na. Tonta? Kaya man akong yulat. Ina. Okay na ka? Kira to. Okay lang ka. Dili na ka ba? Di na. Ay, saglangoy ka, yana. Di na kumana diya. Ana lang ba? Nakakuiba sir. Nakakuiba na ang kamay. Kanada eh. Ano rito? Oh. Ano saya? Foto ka? Oh. Langoy ya sir. Mabaro man gid nun sad. Oh, sige. May kuweba doon sini daw. Oh, ipilin silas? Ha? Oh, kira na. Sudah deh. Amo, laway. Mana? Oh, udah tuh. Guru eh, sebelum kau. Ah, betul. Okay. Berapa? Tama na yung free ball rin guys, oh. Punit din. Uy, tungipit pa. Udah. Okay, namin sa free ball. Kuning kit gamay nga free ball. Tingala na yung free ball. Mana yang liga sa kuiba sir pero kala tas bagyan ang puso niya. Ah, part sa batyangon. Nagawsan na wala wala na. Wala nga ba? Wala jud. Tugnawa eh. Eh, maro ni gani? Mura ni? Grabe ka gusto ng hangin, no? Tugnawa kayo eh. Bakit kasi mo na lang? Iba kayo ra? Maro na. Kabaruan. Oh. Tugnawa ka dito eh. Sada. Kilang gamay lang gusto na pan. Kapita sa ibang. Oh, ngit-ngit gamay lang. Support lokal. Mani mo dire. Palit na sila ang baligyan nila. Sige. Kapit na lupat na.
Thank you. Let's go na. Oh. Sakto na to, tugno na kayo. Asa ka na mo ano? Ini sa kapulsi ito. What? Tungwa pa kasuway, panuway mo. Tsada kayo, bugnaw lang. Tugnaw kayong kuan tubig. Ma-feel gini mo ang nature, the natural coldness of the river. Nag-asa mo? Water break sa water break. Daga lagi Cagayan ron. Nagasa din mo, ma'am. Cagayan. Silingan. Dagan kay dito. Di ay. Dagan Lagi sila dito man. Dagan na nga bot. Okay, di kay apil ta mo sa kan. Hi! Hi guys, welcome to my vlog. Charot. Kuha na. Hi! Charot. 21 Shades of Blue. Ay, Para makita 21 nyo. shades of blue daw na, guys. Para makita ninyo ang video. Nakuha na yung mga beauty. 21 Shades of Blue. Charot. Kaya ang banner, sir, wala po napagawas. Oy, take two daw kay ang banner. Ang banner wala pagawas lang. Pagitaan mi ani ang organize. 21 Shades of Blue. Shara, ako assistant. Promoter si ma'am. O tara. Unsa man ning ako Uncharted. Uncharted Outdoor. Mga chicks kayo from Cagayan. Well, Well, kita ba yan na, ma'am? oh, lagi apil na ta. Cagayan biya ta. Unami! Bye-bye! Enjoy mo! Whew! What an adventure! For first timer kang trekking, okay ra gyapon kani for beginners gyapon ni. Sana lang kay tour guide. Advice nila diri guys, kuan, dapat katong mag-drone. Di lang gyud kumpiyansa gyud. Eh dagan kayo like gahapon daw na worth 90,000 nga drone, tapos from Manila daw ato sila Batangas nawala ilang drone na out of signal. Putong sa mga storya gid to. Igpiansaan kay tungod sa kadagang kahoy manggod wala kay signal, gakasapawan man to ang signal sa satellite. So nakoy area nga nakitaan si among tour guide man nakabaluan eh. Pangutaan na mo kung asa dapat ang tsada nga mag drone. Then make sure lang gid nga ang satellite enough na like before ko ni duol sa falls good nasa mga 30 ang ako ang satellite signal ayaw ko miduol. Pero in kasog mo ubos manggaling di na kayo mabalaka ba. Bali dili kay ubos dayon. Ubos manggaling nakabalo ka nga kinahanglan ka nga mo mubalik ka sa imong sa height sa imong drone para ibalik tong signal. Kay kung ubos na ka mag base mag-start like natog 15 lang ang signal nimo sa satellite. Pag naog ka na mabot og 10 mabuang na imo ang kuan nimo imong drone. Posible nga mo automatic siya mubaba. So ang ingon daw bago pa to nga itong nabatan gahapon bago ra nga user sa drone a week pa gikan sa pagpalit. So moto as much possible dapat bukan mo mag-search mo sa YouTube kung saan ang proper handling sa drone kung nakaka sa forest like nga ni nga dagang kahoy bitaw. Okay, kapila naman eh. Katulo na ni. Papat na ni. Tulo pa. Katulo.
Di po kabalakan kung mobisita mo diri kinamatay mga tour guide, kabulo sila. Sila yung magtulo sa tuwa kung asa ta moagi, ito maglisod. O mura dili ginaalaw diri no ang walay tour guide no. So dili ginaalaw po diri ang walay tour guide. So magbayad kita worth 500 pesos. Apil na sa environmental to no? 50 pesos ang environmental. Pero kanang 500 dili na siya per head Good for kuan na group na siya. 5 man siguro no? 5 members 500 na for one tour guide. Sulit na kayo. At least ba safety mo hang ma-secure mo mong safety pagani. Same time ma-enjoy pa ka. Port Bridge na. Tama ka magi, diya. Adi ko, tugnaw re, tugnaw. Ang schedule na dire Tuesday to Sunday only. Kaya ang Monday i-intended na para pangkuan na ng cleaning, maintaining the area, limpyo siya ngay mga iripiron. Weekends dire, Saturday and Sunday ngon nila akuan daw daghan gid daw tao dire. Mga travels and tours day nga mga organizer. So muna sila dire gadagsa gid nila mga members dire. Weekends. So kung gusto mo og manay diri nga kamo-kamo lang pod or dili kayo daghang tao, weekdays. So from Tuesday to Friday. Pero mas maayo man tong saraya pun tong natay mga matabuan. Makita naman silang mga naong bang ang enjoyment pa nga kamo na pod. Manami, tugnaw kayo. Yun! Another place has been shaded. And I am inviting everyone to visit Bagyangon Falls any day you want except Monday. Kay close sila for maintenance. And a big thank you to all the staff and our tour guide. A very accommodating people. It's been a joyful and memorable experience. To God be all the glory. Kay di ni may tabo kung dili tungod niya. And a big thank you too sa mga nakaabot ani nga video, and hoping to see you sa next adventure na to. And if you enjoy this video, don't hesitate to click the like and subscribe button. Thank you and God bless us all. This is 21 Shades of Blue. Love you. On the road, got heavy view. Adventure time, Calabar, let's cruise. Moto vibes, the sky so true. Welcome to 21 Shades of Blue. Rolling on the coast, on a camera by my side. Be out here every weekend, let the engine guide. Mundo can dog guide, every place we'll go. Every turn a story, la hati, papakita ko.